Kuman guys, mag tuya sa tanan manok. Wailain birada. Naglimpyo na si Boss Rico nan kiyaha, kaya may lutuan ni nan tinuya na manok. I-ready na ni Boss Rico. Ang Uber mawaya. Hama ko ito singod. Haling na si Boss Rico guys. Sampun sakok guys ang isatag. Kuang guys para makahaling kami. Kami ni guys si Boss Rico. Tagtakang na ni Baybutyok. Pakuang kuanan manok para kuan mga sugarol man mga tao dire. Sa puntong ito guys, tagtabangan na nilang tinuya pagtimpla kung sino'y kuno'y bagtik sa ila duha. Tagtilawan na ni Boss Rico. Og dinhi guys, tag-uubuan ni Baybutyok na ihi sa dinosaur. Nagsubo-subo na guys. Pinta kalami na timplada guys, kaya nagtimpla ini mga pamaminzo, duha ka buok. Tagplaster ng kanon guys. Way bana, way asawa ni guys. Sa ampun bagay mungkin. Plaster na guys, kay para bibili ng kaon. Ngaon na guys, ngaon. Dari pugot pa ba siya, pinanaan kay na. Ini ulitawo ini. Jari ulitawo. Jari puro ini ulitawo. Ngaon na kami. Paragto kay pauhak ang bahaw guys. Jari pinta ka lang oo. Sa puntong ito, way patawad ni Boss Rico. Pati isda sa hunasan, tagbirahan.